kinabuhi nga imuha o God nga regalo sa matag usa. Padayon mi nga magpasalamat ug moduol kanimo tungod kay wala mi mahimo kung wala ikaw. Usa karon nga kabuntagon, kautumon ang mga gisang-agiha kanimo kining among mga himo o buluhaton. Sa pangalan ni Jesus nga among Ginoo. Aron kahimutan kita sa Dios ug lunggon ang atong mga pag-ampo. Pinulsulan nato ang atong mga sala ug mangayo kita og pasaylo sa atong malulinggon ug mahigugmaw nga mahan nga nagpangga kanatong tanan. Itang tanan nagakumpisa. Salamat sa Dios ang mahal makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako dakulyamo sa una-una sa pulong sa buhat. Ug sa wala pagbuhat sa aming buhaton, ay akong sala, akong dakong sala. Busa nang huyo ako kay Santa Maria Kaniming Birhen, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsoon, arin niyo akong yampo sa Ginoong atong Diyos. Panayalan kita sa Diyos, ang amahan na mahigugmaon sa tanan, ug pasaluon kita sa atong mga sala, daton sa kapitanya nga ito, sa kahimpitan sa kinabuhi. Daghang salamat sa imong kaayo. Imong gipadala dinhi sa kalibutan ang imong buktong anak aron mahimong panag-ilan sa among pagsunod kanimo. Itugot na makita o mabuhat namo ang bilihong katahulugan sa bagong kinabuhi diya sa among kaugalingon. Atagi kami sa grasya sa pagkakanhaw sa among Ginoo kay imong anak ngadto sa pagpaambit sa mga kahigayunan nga atog sa bagong panahon. Dada kaming tanan diha sa pagsinagtanay aron bisan sa among pagpanaglahi magkahiusa kami sa pagsunod sa imong kabubuton, ilabi na sa among mga patiman sa kinayahan ug sa mga butang na imong gitugyan ug gibiyan kanamo. Ini among ginapangamuyo. Pinagi ni Kristo na imong anak ug among Ginoo
Isa buhi hari ubang kanimo sa Espiritu Santo sa hantod sa kahanturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo sa Episo chapter 6 verse 1 to 9. Mga anak, tahura ang inyong ginikanan kay mao kini ang gusto. Pasidugi ang inyong amahan o sinahan. Mao kini ang unang sugo nga giubanan o panahat. Magmalipayon mo o makapahimulos sa taas nga kinabuhi dinhi sa yuta. Kamong mga amahan, ayaw nimo ang masupilon ang inyong mga anak. Kinunua, tudloi sila pinaagi sa pagbadlong o pagtudlo sumala sa pagdasig sa Ginoo. Mga sulugoon, tahura ang inyong agalon, ining kalibutana sa kahadlok o sa pagtamod, sa kalidong, sa kasing-kasing, nga daw si Kristo nga inyong gitahod. Ayaw kaalagad sa panahon lang nga gibantayan mo o aron mahimuot ang uban. Kinunua kinahanglan nga mahimo mong mga sulugoon ni Kristo nga nagbuhat sa kabubuton sa Dios o sa tibuok ninyong kasing-kasing. Trabaho sa kaugalingon ninyong kabubuton alang sa Ginoo o dili sa katawhan inyong hunahuna nga ang kaayuhang mabuhat sa matag usa. Sulugoon siya o gawasnon datihan sa Ginoo. O kamo mga agalon, tagda ang inyong mga sinugoon sa samang paagi. Ayaw sila gulgaa kay inyong mga nasayran nga sila may usara ka Ginoo nga naa sa langit, itagad niya ang tanan sa kaangayan. O kini ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio, Isaiah 26, verse 7 to 8. Ang tubag, O Yahweh, kami naglaong kanimo lamang. O Yahweh, kami naglaong kanimo lamang. Tanos ang dalang sa tarong imong gitulig, ang dalan sa makanayon, nagsubay mi sa imong balaod. O Yahweh, kami naglaom nimo ang imong ngalan o handumanan, mao ang gitinguha sa among kasing-kasing tubag. O Yahweh, kami naglaong kanimo lamang. Ang akong kalag naghandom kanimo sa gabi. Alam kanimo ang akong kalag. Nagtukaw kon ang imong muko moabot na sa kalibutan. Ang namuyo dinini makakaton na sa kataro tubag. O Yahweh, kami naglaong kanimo lamang. Kung palabihon ang makasasala, dili siya makaton sa kataro. Magpakasala siya sa yuta sa katarungan. Dili siya makakita sa kaharianon ni Yahweh tubag. O Yahweh, kami naglaong kanimo lamang. Dali akong katawhan, sulod sa inyong mga lawak, ug trangkahi ang mga puntahan. Tagui ang inyong kaugalingong sulod sa mubong panahon. Hangtod nga ang iyang kasuko mahalaw tubag. O Yahweh, kami naglaong kanimo lamang. Kay tanawa si Yahweh, mugawas sa iyang Pinoy-anan, aron silutan ang namuyo niining kalibutan.
tungod sa ilang kasalanan. Ang kalibutan mo pakita sa dugo nga giulag diha niini ug taguan ang ipamatay tubag. O Yahweh, kami naglaog kami ug Nakaduol na si Jesus sa Jerusalem. Nagtuo ang mga tao. Kaya punog sila na iya naman ipadayag ang dinarian sa Diyos. Samtang namati sila, isulti si Jesus kanila o laing sa binay. Hingon siya, may tugang tao may panaw kalayong kayutaan aron mapili nga hari. Mubalik siya kahuman. Iyang gitawag ang napulo niya kasulubuon o gihatagan o napulo kasalapi ang natapusa o giinan. Inibusyo ninyo hangtod sa akong pagkain. Naling niya ang mga busuranon. Maong nagpadala siya mensahe alang kaniya. Dili buot nga magmando kanamo kining tawhana. Apan bisan pag-iini ibalik siya pagkapili aniyang hari. Ipatawag niya ang napulo kasulubuon na iyang hitagan o napulo kasalapi aron iyang masayran. Pilay na ganansa sa matag usya. Niatubang ang una o ingon, iluo sa paganansa na pulo ang salapi na iyang gihatag. Ito pa siya maayo o butang sa ligoon, kay nagkapilit-anan ka man sa kamay butang. Magsimala ka sa napulo ka siyudad. Yabot ang ikaduha o ingon, iluo sa kaganansa lima ang imong salapi, lingon ang agalon. Magdumala ka sa lima ka siyudad. Iabot ang isa pa o lingon, Ginoo ania ang imong salapi. Akong iputos sa panyo o itigan. Nahadlo ko kay puti-putihan kang pagkatao. Mangubra ka sa wala nimo ilipus. Mangubra ka sa wala nimo ilipusiko. O mangano wala nimo ganun. Dinan siya sa ganun. Wala'y lumindan kasulubuon. Ako kang hukman sa kaugalingon mong tulong. Nasayo ka man di ay nga puti-putihan ito. Mangubra sa wala ko ilipusito o mangani sa wala ko itanong. Lalo wala man ni ilipusito sa bangko ang akong salapi. Makakubra ko unta i-apil ang tubo nining akong pagbalik. Tingnan niya ang nanambong. Kuha ka niya ang salapi o ihatag sa malapulo. Hindi ba sila? Apang Ginoo, malapulo na siya. Sultihan ko ka mo. Ang duha hatagan pa. Ang duna hatagan pa. O ang wala kuhaan. Bisan anaar na siya kuhaon pa. Dadangan ni ang akong mga kaaway na tinuot
nga nila kong hari o patyon sila sa akong atubangan. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayroong andaw ka natin kalan o atutupi kay Mansya naminaw. Sabati. Naminaw. Salamat mo kay Yuliti ka diri. Tapos kaya mo di-celebrate yung birthday. No, kakambong ni. O isa pa, pagkaulog sa pulong sa Diyos sa pagpasalamat. Dahil sa unang pagbasa, kita karon matulambita lang ito tayo sa atong pamalantungan dahil sa atong nadulog, no? Kita kay kita, natutuon man dahil sa atong pagtuong Kristohanon, no? Dahil sa unang pagbasa, gusto mo ni Pablo na ang pamilya magkahiusa, no? Kanang alay kanang kalinaw, no? Kanang libra kining amahan o anak. Kung kita karon nanatay sa anak ko, nanakoy amahan. Siyempre, muna kong amahan, ako mahimo kong amahan. No? Kanang kita din ang atong anak, ang pansamahan, ano ni kapil sa amahan na kanang bisod po kanang isa pisyo po dyan sa galingon. No, kay kung nila na po sa patisyo, diya sa pagtuon o pag diya sa atong mga anak, hindi ko na mahimong isulod. No, kay ingon kinahanglan yun nga makailubon ta nga amahan. Kailubon, may bugmaon, magatagon, umayag diya. Aron kita mahimong ehemplo sa atong mga anak. O ang anak po, kinahanglan po nga matahod yun sa mga kinikanan. Kay Enriquez sa istorya, kapag-tapos ni pag-ambitay, ingon nila, mas kuwan daw ka ng ingon nila, kinahanglan daw ang mga anak, kahurong nato ang atong inahan. Tagan nato o kailan dito ang atong inahan. Pili nato pasokon, pili nato sila padaguton. Tulad kayo, kung baga sila daw ang mag-iya ka nato, no? Kanang mag-iya sa ato ang pagpablani din sa kalibutan, no? Kanang manikamot ta. Pero, kana po, kalambigit po niya na kinahanglan po kanang ang ato pong anak, ato pong respetuhon. Iyahan sila, no? Yung bukas na mga kanang bukas sa yung konsulto lang sa yung kay wala ay kanang hapag sa mga binitanan kay pagdanta nila kaayuhan yun, no? Kay kita karon himutang binitanan sila sa sunod mahimot silang binitanan, no? Ginahang mga natulaan sa kuha, sila na po natulaan, kana sila pagpadayon. Hindi ka na umulong, hantod, kita, yung puri pati sa kalibutan. Palambuon din nato ang atong espirituhanong pagtuon, kung isa man ang ato ang pagtuo, no? Ato mo ng palambuon na si Kristo mahadiol diha sa atong kasing-kasing o huna-huna. So, atong pamanunan o katulan siguro kung mapaambit o sa mga paambit kini, birthday, ayun. Ako dito ko sa ikaduha nga pagbasa regarding sa atong mga tingialan, no? Ginoong Jesucristo naghatag siya og sambingay. Actually, ito siya sambingay to sa mga piniyalan, no? Piniyalan ng mga iyang mga sulugoon. Pulo nito ka ko ano? Okay, naminaw ba ta? Pulo ka mga sulugoon. Naminaw. So, pulo ka sulugoon, iyang gihatagan o tulong. So, sige.
pulo ka sulugoon iyang gitagaan o panalapianon nga bahin, no? Para ilaha nga ipatigayon. So, ay tulo dito. Sorry, tulo. Tulo. So, tulo ang gitagaan. So, tulo, ipanegosyo or unsaon nila ang kwarta kay para pagbalik niya, maningil siya. So, tuod man, gihatag na niya. So, sa karon pod ato ana nga hatagan og base sa ato ang matag kinabuhi. Gipialan ta sa Ginoo sa ato ang matag kinabuhi. Ang pangutana giunsa man nato pag atiman sa ato ang matag kinabuhi. Nga kumubalik ta dito sa langit, naabatay ma-report sa iyahang Lord, mauni ang ako nga gihimo. Kay no naman tayo commandments, diba? Sa mga natong duhaman ang 10 commandments man to, pero dito na dayon ni Jesus, love yourself, no? Love your neighbor as you love yourself. So kanang higugmang imong isig katawo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon, dala na ginatanan, lami kayo na istorya pero di mo agaling. Listen, last binagyon, ang imuhang igsuon, ang imong mga igsuon, ang imong mga kapamilya, imong mga silingan, na amoy panagbangi. Lisod kayo nga mangayo o pasaylo o magpaubos. Pero, ingon magyod ang Ginoo nga pasaylo Ginoo, kapila man tayo ko pasaylo? Ingon siya nga, 47 times 7. Pila man na? No? Pila man na kadaghan. So, meaning, sa isa na siya kaadlaw. Una, mawala din kayo tawas. Maskin pa nasuko ka sa ilaha, hindi ka mamapasaylo. Kaya nga naman, ang Ginoo, ang tanan nga ato nga gihimo din sa kalibutan, recorded na siya dito sa langit. Kung wala na nimo na pangayuan o kapasayloan, no, wala na nimo na pangayuan o kapasayloan o nangingamusulan, dili na siya mapatas dito sa langit. Mula ingon siya nga, kung pagbalik niya, kung di na naman na siya, ikuan siya sa usa ka sulugoon o sa iyahang amo. Ang atong agalon, tuwa siya sa langit. O ang atong, ingon pa dito, ang agalon, mautoy pagbalik niya, iyahang nag-inventory na. O, ikaw, pila man ang imuhang na gain sa katong salapi na akong ihatag sa imo. O kani, 100 times, dako, pero katong isa. Kung sama, iyan imo. Iyang itanong. Ay, lubong sa yuta. No, giputos, gilubong niya sa yuta. O, unsay nahitabo, ikasabaan siya sa iyang amo. Walay pulos na amo, walay pulos na sulugoon. May pay, gituan siya, ganong imuunta na nga butang dito sa bangko para mudaghan. So sa ato nga kinabuhi, pasumbingay na nga dapat ang ato nga matag kinabuhi, karunod yun nato din sa kalibutan. Kaya nga naman, maabot yun ang panahon, dili nato ni residential ang kininga langit, ang kaninga yuta. Ang atong residence yun, tuwag yun sa langit. O kung unsa man ang imuhang pasikaran nga naluwas na ka, no? Naluwas ka, or maayo ang imuhang ihimo, no? Kasayod ta nga si Ginoong Hesukristo, iyang yun naghimo ang tanan, alang lang sa ato ang kaluwasan. Muna ingon din nga, I am the way, the truth, and the life. Walay lain nga makasulod sa gingarian sa Ginoo, kang Hesukristo lamang. O kung kinsa to magtawa sa pangalan ni Ginoong Hesukristo, makabaton yun siya o kaluwasan. No, bitaw nang magtinga, kanang naay magtinga. Kung naay magtinga, kinahanglan yun siya nga
masangyaw, mo bitaw na nga ipakuan siya sa pare, di ba? Ikupisal, itugyan, kinahanglan gyud na siya na itugyan ang iyang nga kalag sa sa Ginoo nga moana gyud makaingon siya makainonsod gyud siya nga Ginoo pasayo ako. Baskin lang gyud nga minuto, no? Nay testimony ba ang amo ang kuan kay ilan na mo naghikog kunya ang paghikog paano yan na sana gyud na impierno gyud ka moana nga Lord ako mga pag-apo nga ako gyud nga maabtan ang akong ginikanan nga ako lang gyud siya nga mashiran ma-pray anak ba mao to nga nagtinga naman maski pag nagtinga ka unya dili ka nagkoma maski pag makadungog na sila kung gusto nimo nga mao na po'y ingon nga ayaw pong kuma ang kaluwasan nga imong naangkon usapon na dalapod nga pasumbingay nga ingon dito ayaw pong kuma ang kaluwasan nga imong naangkon, no? Kaluwasan para sa ingon ani nangalupot ta sa Ginoo natay Ginoo kitang tanan kailangan dito sa Ginoo wala ba reliyon ay dili ka tubuan anak kay katoliko na sila ay dili ko anak kay born again na sila kinsa na Ginoo ang atong gilagaran lahi day ang Ginoo nga inyong gilagaran lahi ko day ang Ginoo ang among gilagaran usara man ang atong Ginoo nga gialagaran apan lahi lang ang mga pagpaagi kay para mo maguna ang sumbanan para sa ato nga kaluwasan nga gihatag sa Ginoo sa atoa mo na maingon din nga ayaw kung kuma ang kaluwasan naluwas na ka mo na bitaw daghan may pa ang mga kanang mga saksi ni Ginoo grabe tayo balay gid sila usang nga gid sila kay mao man gyud na ang naa sa Mateo go to the world and preach the gospel unto the ends of the world. Mao na ang atong great commission. Mao na ang atong dapat nga himuon dinhi sa kalibutan nga ang katong imong nga anak nga nagbagdoy-bagdoy. Uy, ayaw pag-ingon anak magbinuotan ka, magtarong ka sa imong kinabuhi kay ngano ikaw ang paninglan na sa Biblia, ikaw ang paninglan sa kalag nga wala nimo siya gistoryahan sa kamatuoran. Nanay Ginoo na mao na pod ang usa ka pagtulunan na sambingay giunsa man ang kaluwasan nga imuhang nadadawatan. Nagtinalo ba ka sa kaluwasan or dapat ato siya nga i-spread, no? Ato siya nga i-istorya sa ato nga mga kasilinganan. Bahala na mo sila din na unsa man siya, no? Kay mao man gyud na siya ang katuyuan. Tumuod tuyo nato kay dinhi sa kalibutan mawala pang gita. Pasalamat ta sa Ginoo nga nagatigom na ta sa Ecclesiastes 3 verse 1 to 4 ingon naay panahon sa tanan, panahon sa pagkabuhi o panahon sa pagpatay. Naay panahon sa panagsadya, napoy panahon sa paghila. Naay panahon sa pagtigom, napoy panahon sa pagwaldas. Muna din nga naagyoy panahon sa tanan. Season sa atong matag kinabuhi. Atong season dili tanan kasadya. Na ay mga kasakit, na ay mga kalipay, apan ang Ginoo ramoy nasayod sa tanan. So karon nga kaudtumon, ako ang giagni ang tanan nga ato siya nga i-realize na unsa man di ay ang ato nga katuyuan nga nung pakabuhi pata wala pa ta gikuha sa Ginoo. So naay katuyuan ang atong matag kinabuhi. Amen. So mao lang na. Ang birthday celebrate diri. Pasalamat diri. Dili pwede. Dili diri ba? Testimony ani ako ang manghod kay kapit nag-yuan gina siya kanang katong naani bitaw nakulbaan na gyud mi ato kay ngano 50-50 na gid siya
siya sa iyahang kinabuhi. Mao na alay dali. Sige. Sa iyahang kinabuhi. Mao na nga pasalamat mi nga kanang gihatagan pa bitaw siya o kanang kinabuhi sa Ginoo nga giluwas pa siya, no? Dayon nagkaroon mo na ingon siya nga magkuan ta na dito na ana dagan kay siya gusto sige dagan na siya mga plano sige na sige pagkitaw na sige wala man basta maingon nga siya mag-Bible ta kay para pasalamatan na to ang Ginoo. Ana ako na may istorya sa iya. Ngayon, atong nalagkaroon ang atong mga kabutay kay nawa o mga kasubanan o sa dakong pagsalig iampo nato kini ngadto sa atong malubiyong amahan hatag bag-ampo ngayon kita Ginoo ihatag kanamo ang bagong kinabuhi. Ginoo ihatag kanamo ang bagong kinabuhi. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan, sa Papa, sa mga kabispuhan, sa mga kami, o sa mga religyoso, o sa mga laikong literis sa kanang simbahan, dahil pagkita nila ang ilang kaligdong o matinusanon sa ilang dipaambit o sa ilang higugmaong pag-alagad sa katawhan. Mag-ampo kita. Ginoo ihatag kanamo ang bagong kinabuhi. Alang sa mga namunuan sa atong pagamanan, ilabinabili sa atong usod sa barangay, na magsipayon ka sa ilang kinabuhi o magpuyo sa tuslong katarong upan sa ilang pag-alagad sa kasinimban sa pagpatuhay sa kalilaw o kaangayan. Mag-ampo kita. Ginoo ihatag kanamo ang bagong kinabuhi. Alang kang Arnold P. Jr. o sa uban pa na nagsaulog sa kasumaran sa ilang adlaw na nagkauhan karon na imo silang panalanginanan nga mahilikay sila sa mga katiyaw o kadaot, makabaton sila og maayong panglawas, ligdong nga panghunahuna, malipayong pagbati uban sa ilang pamilya aron makabot nila ang ilang gipangandoy sa kinabuhi. Mag-ampo kita. Ginoo ihatag kanamo ang bagong kinabuhi. Alam ka na kung tanan mga kaplagan isa nato ang labing bilhong hiyas na mao'y bahandi na makatulad ka nato sa giharian sa Diyos. Mag-ampo. Ginoo ihatag kanamo ang bagong kinabuhi. Alam ka na kung tanan na maabli usab ang atong kalamhan diha sa paghatag sa atong kinasingkasing o talabang nato sa mga tinuod nga nanginahanglan. Mag-ampo kita. Ginoo ihatag kanamo ang bagong kinabuhi. Alam sa atong mga kausunan na nanandoy na malingkuwas sa ilang mga giantos na balatian na mga kagamkamanan nila ang kapayan o mahibalik na kanila ang kahinsog sa lawas. Mag-ampo kita. Ginoo ihatag kanamo ang bagong kinabuhi. Pilong o Diyos sa tanang kahupayan, duga ang among mga pangamuyo sa imong katawhan, ikaw ang tuburan sa tanang paglaon. Busa nagasalig o nagatungo kami na imong ihatag kanamo ang among gipangayo pinagi ni Kristo, imong anak o among Ginoo. Amen. Ang mga pagkampok pagkatusok ang
Paghimayag ng Panginoon na puno ka sa grasya, ang iyong pagkakalimu, wala ikaw sa mga bayan ng kanan, wala sa ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Anak ka sa Diyos, kung kami makasala, karong sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak si Diyos ug sa Espiritu Santo. Maigo sa sinugdan, karong sa gihapon, sa mga katuigan, walay katapusan. Amen. Atong giingon, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga kasala kanamo. Busa magpinasayloay kita sa atong kakulangan ug kalapasan nga atong nabuhat ug sa ato usab nga ipakita ang atong pagkamanagsuon. Karon magpasalamat kita sa kagkasaan sa iyang pagtigong kanatong tanan aron sa pagtulog halad na pasalamat sa kasamaran sa adlaw nga kawan nga lugod ninyo. Ug nimong kita daghang salamat kanimo Ama. Daghang salamat kanimo Amahan. Salamat o Diyos sa imong gugma ug pagpangga kanamong tanan. Nga bisan pa sa among pagkamasanaypon, ipadayon mo gihapon ang pagkamuma kanamo. Daghang salamat kanimo Amahan. Salamat Ginoo sa gihatag ng grasya kanamong tanan ilabi na kang Lord Pulsilo kauban sa iyang pamilya ug mga silingan ug kanamong tanan nga niya karon. Daghang salamat kanimo Amahan. Kubaning o giyahin kami sa among pagtanaw ng pinagliang nga makasunod kami kanunay sa iyong kabubuton na puno sa gugma, pasaylo, paglaom. Itugot na sa kanunay na iusa kami labi na sa among pagkaulog sa kinabuhi uban sa iyong pulo. Daghang salamat kanimo Amahan. At sa mga kabalong. Sayo. Salamat kanimo sa kanunay sa tanang panahon tungod sa imong pagpadala sa imong anak aron pagluwas kanamo gikan sa palipunan sa sala. Dawata na mahinangpon sa imong pagbuton kini imong paghalad na pag-angko sa kanunay agkaka kami sa tuig nga dalan nga sa imong ginharian kini among ipangayo na ginikis ng imong anak ug among Ginoo. Amen. Daghang salamat po kanatong tanan. Salamat sa grasya sa kaning mapinang taon nga Diyos. Siya kanunay nagbisyon kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Diyos at sa Espiritu Santo. Tapos na nga ito ang pagkaulog, padayon kita, atong itaambot ang gugma, kalinaw o gugma sa atong Ginoo. Salamat sa Diyos. Isabot na usap ang birthday mo nga malipayo. Salamat sa Ginoo kami lahat niya kami karon dining sayo sa kahamuno. Nagpahinumdum kanimo sa adlaw nga ikaw na tao. Kumusta ka karon higpit pa ang kamalipayo. Niya kami nag-awit uban sa gugmang higpit. Hinaon paunta daghan pa nga katuigan. Ang muda nga kanimo among mahal nga halaran. Happy birthday to you, among mahal na igsoon. Dawatan ni
Yeah.